Hi, simrang hilin eh. Dugustang. May hilak, lami singgit, ko kasabot sang gibati, katulong ko kaadlaw nga damandam pagkaon sa mga panday, hindi kabot tigo orang mo uli kay di ko nungukuan kay gaawan. Ang sudandos niya aking adlaw, pagka-ready po kong pagkaon bali tulo ka tao, kung pag-ready po kong pagkaon sa tulo ka tao. Wapod mga ang uli nilaman. Noo kung sana ni pag-atop sang bahay. Nga umay panday nga taron nga mungusunada, igo mo namang tanawon sa mga panday. Iko alin pag-atop at atop sa mga higdaanan, langkat na niza, katong gitapal. Ginoo ko, kasi maluoy nga alam niya kailan ng mga panday. Natarong tulo na ka anda ng hingat-hingat og panday. Huwag mo, di mo panday dazun. Iko lang manguli. Parang katulong na din ni kaadlaw ng andam-andam o pamahaw. Sa mga panday, iko lang muli-li. Kaya tugod sa uwan. Sa ano naman ni sige ng uwan, di po mga trabaho. Kasi taong maluoy nga panday nga tinuod nga naghinahanglan og kwarta, nga naghinahanglan og tabang nga mapanday. Katong mga pandaga, kaduha na tong pangitan ng panday. Di lang siguro ko mangita. Magulat ka nga kung may taong gusto nga panday katong pangyamar. Nagudutong ha. Kami isinggit. Kasabot sang libati. Kapula kay pagutog sa dukay ningon magpaskrini nga sago kuno mudong na kung sila tulo. Pagdungay gura mangilangkat hinog among atop to sa higdaanan gilangkat hinog da igo apong uli. Kay magugma. Sinong katong tiguang po dingan po Domingo. Di na laman siguro kung magpapanday. Paala na ni. Ang giatop-atop sa among higdaanan na igo lang gingan higilangkat. Wala naman dito yung higdaan o mauwang kusog. Muli na ba ito Serlin? Saan naman eh. A few moments later. Karoon kayo mga na magbagdo. Bawal na Serlin. Saan si saging nga. Pada kag saging na. Ang nagka para saan ko rin sa ginamos. Na. Saging nagka. Ang sagsaging sagmahalag saging pwede sa para makadungag parang ko ito ginamos hauna na nay ha? Tumok na gusto do plato kupita agaw lang kuan agaw to lang may hauna di asa nanon tupo kara pila lang kaha na basing kagilaw pa na ha tagas kaya kay para sa ginamos. Hilig man ginamo sa ngitag sili. Uli nangariyo pa ako das miyes bay. Ngawog saging. Bay naman ko pa na atupi. Naginamo sa nasko dahil magilingkuran. Grabe bay kagubot. Tagas kiya. Tagas kiya Paul. Kiya. Tenang nuto ng saging. Toga. Kiya. Be. Mo lagi na sakit ka giant lagi na din na saging natural, di na atong saging di ka na sa Mindanao. Dag lagi na pero limbungan. Ada sa tago pero tipis atong saging. Kaya! Tulog saging, Bea! Pwede ka saday? Sagdira. Kaano? Tapos sister. Magihang na yun. Tapos sister. Yung magihang? Yung magihang na yun? Wah, sili siguro. Pangita sili. Ang sili? Tapos labat. Ang tagsili. Nabuhi bagsili. Minta ko sa sili. Minta ko sa sili. Ito abo sili. Kita na pag sili. Sili yung buti bungo. Di ang sagsagi nga giant. Kung may lami. Dagkong sili. Bisa malagsagi nga dyan.
Yung palit sa gindul, manong 40 kilo. Arabia, karuan, dagdag. Gayan. Dire mo nga. Talamang dugangan nig. Tandro ito, gawa naman na. Di na, buhay na. Imo na na. Uy, kaya pa ngayon ko ang pool. Sukaan ba? Sukaan. Saya sudah, suka. Toy, Blue Leaders by. Nado ka dito sa saan? Sili na. Uli lagi hisa karon kay nakatop na ako. Konton ko makatop na ang kurma. Kaduha ng adlaw balik-balik sa nagpaday sapot ko ng buntag kay naghukad na ko ng lakaw nung kanang ulig inadok sa uban. O malad nilas. Sila na. Dumay ko rin ngayon, nagkurbatan lang niya. Ko dali punta na. Ayun sa ubing ka. Bata pa ko, manilang panuli sa ona, di na kakahimog nga ron ako gamit mo. Isa kong ginadaan kay isang nahamon yung paborito sa ona ng trabaho. Asan initon. Ya? Huwag ka hangin na. Mudhang. Bahin nila ni... Bye ba? Lingkod hindi na. Saging, habi ng kuran. Kay bulot po. Adi, bulot ka ng... Maldito ba? Ting, pangangkan na ng pension nga di ato. Di pa nalang sa Amerika, ngay pag-claim ko sa ilang igsoon. Di sila, kaya sila yung beneficiary. Buwag din. Mag-ilang. Pangangkan. Ina dyan. At katong bahin sa ilang igsoon, katong nas, kilo sa bahay ba? O na yung giingnan si mama nga ma. Kaya nag-istorya ng papa dyan eh. Bahin-bahin na, rago na. Ako bintana. Ang kay madugay sama. Terlin ka na naman po. Ibahin Sugo na tao sa iyo pa. Karon pa rin yun. Saka Nailin. na. Nailin. Tagaan kang kuan dahil sa may istorya. Dali saan sige hatan ang istorya nimo. Nailin. Tagaan kang leksi o kuan. Madre yung sama ang sa mga istorya leksi. Salamat Nailin. Ha? Salamat Nailin. Das kaya dia. Nangi, dia. Ayaw. Karang bintana. Ang bintana ito ha. Ibang na. Tama kan dia. Ayaw. Dukihan. Bunga na, parang hindi mo sa manok. Busy na yung kamot natin. Ang tira. Matsatra ko. Saging ante. Hilin. Amat tatiri. Hilin. Oh, dai. Maya. Awat Tirlin. Amat tatiri. Ha? Tirlin. Kuha. Tuan na. Nagre-repeat itu lagi bikin datu, jangan gitu. Nagre-repeat sendiri ya. Oh, isin sa naman ato sayang na. Daghan mo. Kasaan na nimo? Sama-sama na merip. Buang lutoong nga tanan. Buang kaya malit ng gilutoong. Kaya tatali mas pikas na mga bata, binus. Mama, kita pa? Mau na, tingnan mo namin siya ba? Indot man. Hindi na na. Sa video-video ni. Yes. Iya, bangun na be. Kamu keksian. Wash hands ka magkaon tayo dali. Liksi. Mag-wash hands ka. Kunaw sa kiya ka. Pangunaw ka tanay. Sa wash hands ka, wash hands. Kaya magkaon na rin. Iya. Ano pingbit? Dara dahil na po ito. Dahil tapat sa baso. Dali, be. Ari ba? Ari ka mo mag-share. Dali na magsusunod. Dari. Ray. Punit. Dapat rin. Purutan. Oh, dali. Stress parat-parat. Berubag. Dali. Ada maglain mo kayo ko rin. Tayo po din. Naluto sa rin ko. Giluto. Basta yan na. Ito tempura giluto. Ha? Hadlok mo ka. Ha? Madang isa din. Tuway. Isa? Dugang mo
Butang Tapos alyan na sa. Yan! Yan! Aliana! Dali sa day, day. Kuno si Zanay. Dali sa day. Patilaw sa wala kabuk. Da? Patilaw sa pagay. Wala kabuk ko nito. Dilaw ug maangay baka ano. Fresh, ayun na. Ang fresh. Yangay ka di. Yangay ba ka wa? Ngayon na yun din. Yangay ba ka? Tilaw, yangay ba ka? Mutilaw ko na Subay mo subay ka bulungit mo mong ikaasin mo ay. Mutilaw ko na yun. Tilaw la. Tagis na nay. Patilaw ah, nagluto sila. Pagluto lang Dugay siya. lagi ni Uris, undoy na yun din. Ano doy? Nagwas na ni sili. Nanis. Ang taga sa Ridari na yun. Ikaw, patilawas na ikaw, nanay. Tilawis, nanay. Prince Fresh nag... Luto sila. So, Kasi kag sa nila. Pali, lang pa uli undoy ati Irlen. Ay mo pa uli on. Ay nakaw. Nakuya uli na kanang bag na ka. hindi ko sa kunay. Hindi sa kapon na. Mo gudi. Mo. Sino ba?